Unsa ang experience pasaka? Hindi ka bayran. So scared. I promise I will never come back. Come back. Break down the awkwardness. Put on my boots and a lily white dress. A million words, but how to express what I'm feeling when I see you. You flash a smile, I'm like, is this happening? I look Naog your na, way, Mi. and of course drop everything. You walk over. Bahala na ni. Kung una-unaon, kaya ni mo na. Simple. Nunong gini mo ay naguna mawat. Dali ra kay na ma. Ambak ako dali na. May tingin mo na naman. Sige, dali. Ayoko. Dali. Ayaw. Kung ko siya kayo sa. Sige, Naman ay bato dali na. Oh, sige lang. Nakaabot man. Buto. Ay, salamat. Salamat. Kalbaryo sa mama na dyan. Nagpasan og pito ka cross. Labi nagdira sa mga agyo. Mabalik sa doteri makidira agi mao. Hala. Uy, nung sa ka uy. Kamay na ana. Asa pa man nila? Wala ra ka mga tanarag ko. May kabala ka man batas digos. Ana.